Mga igsoon ko diyan ni Kristo, mayong hapon kaninyong tanan. Ingon usab sa among mga kaigsuonan nga naa sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay, mitambong nining atong santos nga misa via live stream. Sa gikasulti ko na sa unahan, nining atong anticipated mass, kini nga misa alang sa pagsaka sa atong Ginoo ngadto sa langit. Ugma adlong Domingo, Ascension Sunday. Atong sa ulugon ang pagsaka ni Jesus ngadto sa langit. Mga igsoon, daghan ang mga relihiyon sa kalibutan, lain-lain. Ug kada relihiyon adunay lain-lain nga mga gipang tudlo, mga pagtulunan. Ug aduna ako'y nasayran uban nga mga relihiyon nag-ingon nga inig kamatay kuno nato, mobalik gihapon ta dinhis kalibutan, balik gyapon ta dinhi sa yuta. Ganahan mo, balik gyapon sa yuta. Katuba inyuhang giutangan, mabalik gyapon dinhi sa yuta. Usa paninglan mo. Pero ang problema pait kay kalag na. Lisod kayo, kuyaw kayo mobalik na sa dinhi sa kalibutan kato inyong gipangutangan. Apan lain ang ilahang gitudlo. Ang ilang giingon inigbalik na to dinhi sa kalibutan, dili nakataw sama karon. Kita mga tao ta. Pero inigbalik na to diri sa kalibutan human nga mamatay ta, ingon nila di natataw, dili na pariha karon kung unsa ta. Mausab na ta, depende sa atong performance mintras buhi pa ta karon. Ang uban kuno kung maldito mahimo kang uk-uk. Kung isog-isog pod mahimo pod kang ilaga. Ang uban mahimong baki, ang uban mahimong tiki, ang uban mahimong baboy. Nan kung tinuod na, murarag panang litron imong lula, niingon nga, uy, ay nagkan ang baboy kay si lula na. Ya, kusog man kay ta mga uglitsyon, murarag atong lula atong gilapa. Kay pista ra ba? Ug moingon ta, ayaw nagpatya kanang niagis lamisa nga uk-uk kay si angkol na. Muingon po tag, ayaw nagpatya ka ng ilaga na sa kabinet kay si tita na. Naporte ng daghan nag-ilaga sa inyong kabinet. Inig-abot ninyo diri simbahan, wala, buslot na kayo mga sinina kay pambaak sa mga ilaga. Or baka, uk-uk ka. Unya, makalimtan nga uk-uk. Kalagday na di ay, imo hapakon, di, chinilas ray kontra nimo, patay na ka. O baka, ilaga, rakyumin ray kontra nimo. Unya, inig kamatay nimo, kay nahimo kang ilaga, wala na ka. Papas na ka sa kalibutan. Papas na ka sa... Wala na. End na ka. Annihilated na ka. Pero sumala pa sa atong ebanghelyo karon, giingon nga ang atong Ginoong Hesukristo misaka sa langit. Kung atong tanawon ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo, namatay siya. Nahimo ba siyang uk-uk pagbalik niya sa kalibutan? Wala. Maura gihapon, and in fact, mas nahimo pang glorified body ang iyahang lawas, meaning na-restore ang iyahang kanhi nga state. Ang iyahang kanhi nga state, mao ang pagka nabalik ang iyahang glory, iyahang himaya. Wa man mawagtang ang iyang pagka-Dios, pero by this time, dili na siya madutlan sa kamatayon, dili na siya madutlan sa sakit. Gibalik sa Dios Amahan ang gatong himaya niya nga iyang gibiyaan didto sa langit. And after that, nisaka siya sa langit, both body and soul. Actually, the very life of Christ is an example of our very own life. Ang kinabuhi mismo ni Kristo, maoy sundanan sa atong kinabuhi. Kabantay mo nang maghimo og mga imahin bitaw, na i-mold, di ba? Na ay sila'y hulmahan, maupod na kita. Ang atong kinabuhi, patterned after the life of Christ. Mao nga usahay kung pananglit mapuno na ka sa mga problema, mga kaguol, mga kahiubos, mga kahingawa, kahadlok, tan-awa ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Napuno po siya sa kahadlok, napuno po siya sa kaguol. Dili siya exempted. Pero gibanhaw siya sa Dios Amahan. Ang pagsaka sa atong Ginoo ngadto sa langit, kung atong tanawon, there is a difference between the earth ug ang iyang pagsaka
ni rise siya, ni saka. Ang iyang pagsaka is a symbol of victory, kadaugan. Nga kung sa ato pa, kung atong ingnon nga ang atong kinabuhi gisunod ngadto sa kinabuhi mismo sa atong Ginoo, kung siya mismo ni saka nagmadaugon, magmadaugon pudi ay kita sa ato ang mga gipang-atubang nga mga suliran. Magmadaugon pudi ay kita sa atong mga kaguol ug mga kahadlok. Nganuman kay mauman kaha ang kinabuhi man ka ni Kristo maoy atong sundanan, hulmahan. Nindot kayo sa dokumento sa Second Vatican Council nag-ingon nga ang kinabuhi sa tao masabtan lang nato diha sa kinabuhi mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay bot pasabot sama sa akong gisulti, makasabot ka lang sa imong mga kalisdanan kung mutan-aw ka sa krus. Makaingon ka nga dili day exempted bisan og ang anak sa Dios naapod sa iyang kaugalingong kalisdanan, pero nagmadaugon siya. Wala siya magpabilin niadtong maong pait nga sitwasyon. Nganuman nga wala man siya magpabilin niadtong iyang kaguol, iyang kahadlok. Kung atong tan-awon sa mga nangagi nga mga ebanghelyo, kanunay nga gibalik niya, remain in me. Remain in me. Pagpabilin dinhi kanako, ayaw pagpalayo kanako. If you remain in me, you can ask from the Father anything. Pwede kaayo nimo pangayoon sa amahan bisan ug unsa. Mao di ay nga nagmadaugon ang atong Ginoong Hesukristo sa iyahang mga kalisdanan nga giatubang. Tungod kay nagpabilin siya sa Dios, wala siya mobiya sa Dios. Anus aman kita makaingon nga nibiya kita sa Dios? Sa panahon nga gipili nato ang sala, nibiya kita sa Dios. Lisod kayo ang paglikay sa sala kung buto naon-naon. Apan kung kita mangayo og tabang sa Dios, ang grasya sa Ginoo mas stronger than sin. Sumala pa ni San Pablo, mas isog, mas gamhanan ang grasya sa Ginoo kaysa sala. Mao nga sa panahon nga kita tintalon, nindot nga kita mudangop ngadto sa Dios. Ang tawo nga kanunay nga nakighiusa sa Dios, bisan pa man og unsa kapait ang iyahang kinabuhi, di gyud moabot sa punto nga ma-discourage. May tabo nga maghilak siya, may tabo nga mahingawa siya, makuyawan siya, pero dili gyud ma-depress. According to studies sa mga psychologists, ang kini kunong tao nga kanunay nga nag-ampo, imo ikumpara sa tao nga walay ampo-ampo. Ang kining tao nga walay ampo-ampo, mas prone siya to depression. Mas prone siya sa paghikog. Daghan mga tao nga dili mo tuo sa gahom sa pagampo. Pero sa panahon nga ilang suwayan ang pagampo, ang pagpamalandong, naaman gyapon ang ilang problema. Pero what's the difference between kining tawhana nga kanunay nagampo o kining tawhana nga way ampo-ampo? Kining tawhana nga kanunay nga nagampo, kanunay nga hilak tungod kay daghang problema, daghang kaguol, daghang kalisod. Apan wala ma-depress, wala ma-discourage. Kining usa ka tawo nga way ampo-ampo, gamay lang nga problema, depressed dayon, discouraged dayon, nawagtangan og paglaom. Ug ang resulta, hikog dayon. Ang tawo nga kanunay nga magampo, sama sa akong gisulti, naagyapoy kaguol. Pero kanunay siya nga nagmalaumon, mao nga dili siya mo surrender sa panahon nga kita masubsob og maayo sa mga kalisdanan, hinumdumi ang pagsaka sa atong Ginoong Hesukristo nga siya mismo sama kanato nakasinati og kalisod apan misaka didto sa langit, meaning nagmadaugon, nakalingkawas siya, he was liberated. Na kana bang nasulbad ang iyahang mga kaingawa, ang iyahang mga kahadlok. Mga igsuon, pait kayo no, kung atong una-unaon, nga kung pananglit, mahimutang ilaga ba? Rakyumin ray kontra nato. Sa to pa, ang ato dayong mga pagbinuutan, ang ato dayong mga paningkamot, wa di ay nibili, kaya nga naman, mawa ramang gihapon ka, mamatay ramang gihapon ka. Pero that is not the teaching of the Roman Catholic Church. Ang pagtulunan sa atong simbahan, ang atong pagtuo,
makita nato sa kinabuhi mismo sa atong Ginoong Kristo nga human sa mga kalisdanan, mga kapait, mga kalibog, mga kaguol, magmadaugon ra day gihapon ta kana kung kita magpabilin sa Dios. Nindot kayo kung kita magkakaton sa paghigugma sa Ginoo. His ascension is actually an example of our victory. Manindog palihog.